Philippine Team ASCA sulod sa semifinal sa Suzuki Cup. Celia Capuyan sa report. Nidaog ang Philippine ASCALs kontra Indonesia kagahapon sa nagpadayong ASEAN Football Federation Suzuki Cup 4-0 dito sa Maiden Stadium sa Vietnam. Ang maong kadaugan naghatod sa ASCAL sa semifinal round sa maong torneo. Sa pagsugod pa lang sa duwa, agresibo na kayo ang ASCALs. Diin sulod sa ika-16 minutos pa lang, nakascore na sila pinaagi sa penalty shot ni Filiang Husband. Nagpadayon ang kaagresibo sa ASCALs, hinungdan nga nakascore na usab sila sa ika-52 minutos, pinaagi ni Manny Ot. Gisundan kini ni Martin Stioble sa ika-68 minutos o grab gear sa ika-79 minutes sa duwa. Kini maoy labing unang kadaugan sa ASCALs batok sa Indonesia sud sa 22 kahigayon. Ikasangka sa ASCALs ang Vietnam ugma. Leia Capuyan, Sunstar Pilipinas.